Maayong buntag sa tanan. Good morning. Ang andam nga mudayeg sa Ginoo moingog amen. Amen. Ang andam nga mudayeg sa Ginoo moingog amen. Manindog ta mga igsoon. Hallelujah, we give you glory, Lord. I-acknowledge ka namo nindapita. Kauban ka namo Ginoo. Amo kang mabati karong buntaga Ginoo. Salamat sa opportunity, Lord. Nga makadayeg minimo. Makasimba minimo. Makapadayag mi sa mo ang pagbati diha kanimo, maka-honor me, maka-adore me, maka-worship me, maka-glorify me, makapasalamat me, Lord, diha sa imong presensya, Ginoo. Hallelujah. And just pray, God, nga walay laing magapamuhat, Lord. Inindapita, Ginoo. But your powerful presence, Ginoo, not by might nor by power, Lord, but pinaagi, Ginoo, sa imuhang kalayo, Ginoo, pinaagi, Ginoo, sa imuhang balaan nga presensya, Ginoo, nga mo'y magtando, Ginoo, sa imuhang tagsa-tagsa, kakinabuhi, magministeryo sa imuhang tagsa-tagsa. Ayaw tuguti, Lord, nga mugawas minadapita nga empty, Ginoo. But Lord, hallelujah, akong pagampo nga matagbaw mi, mapuno mi, Ginoo, makasabot mi, Ginoo, sa imuhang gusto ipadayag sa imuhang tagsa-tagsa, kakasing-kasing. And we just dedicate this time to you, Father God. We give you all the glory. In Jesus' name we pray. Come on, let's praise Him. Atong pakpakan ang presensya sa Ginoo. Hallelujah! Praise the Lord. Come on, a shout of praise this morning, mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. Come on, ayaw gundang pakpak sa Ginoo, mga igsoon. Come on. Ang atong Diyos maayo. Ang atong Diyos takos. Balaan. Gamhanan. Hallelujah. Kaupan sa mga igsuunan nga na sila mga balay karon sa to online service. Tibuok tao, tibuok kalibutan, mga igsoon, atong mag-iusa ta sa pagdahig diya sa Ginoo, amen. Ang Ginoo takos, amen. Karong kabuntagon, dili ta muhawa aning iyang iglesia, dili ta muhawa sa iyang balay, unless dili ta kahatag sa itong pagsimba diya sa Ginoo, amen. Pataas imong kamot sa Ginoo, mga igsoon. Hallelujah, kay siya balaan. We worship your name. We worship your name. Balaan, balaan, Diyos nga laping gamhanan. Hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw halaran. Balaan, balaan, Diyos nga laping gamhanan. Ang tanang nga gugma ko, come on, sing balaan, He's balaan. Balaan, balaan, Diyos nga laping gamhanan. Hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw halaran. Balaan, balaan, Diyos nga laping gamhanan. Ang tanan nga gugma ko, kanimo lamang, no Jesus. Hallelujah. He is worthy of our praise. Oh Jesus, ikaw takus, nga mudawat sa gahum, sa bahan di kusog, ug sa kaala mo gumom. Oh Jesus, ikaw takus, nga mudawat sa tanan, ang tanan nga gugma ko, kanimo lang. Oh Jesus, ikaw takus, nga mudawat sa gahum, sa bahan di kusog, sa kaala mo gumom. Oh Jesus, ikaw takus, nga mudawat sa tanan, ang tanan nga gugma ko. Everybody sing, balaan, woo! Diyos nga laping gamhanan, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw halaran. Balaan, balaan, Diyos nga laping gamhanan, ang tanan nga gugma ko, kanimo lamang. Atong balikon mag-awit, mga igsoon. Atong giniklarar karong kabuntagon, siya balaan. Oh Jesus, ikaw takus, nga mudawat sa gahom, sa bahan di kusog, ug sa kaalam. Oh Jesus, ikaw takus, nga mudawat sa tanan, kay ikaw balaan, O Diyos. Balaan, balaan, hangtod sa kahangturan, daygon ko ikaw halaran. Diyos nga laping gamhanan,
Salamat kayo, Ginoo. Oh, Jesus. Oh, Jesus. Come on, a shout of praise sa atong Diyos na balaan, sa atong Diyos na buutan. Hallelujah. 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 Aking pagbastan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang iyong dahilan kung bakit ako'y pinili mong inalagaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Oh, salamat, Panginoon! Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, hindi mo ko pababayaan. Hindi ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na katulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang na naisin pa, kundi pasalamatan ka. Everybody now! Buhay ko na ang purihin ka, buhay ko na ang sa'yo'y sumamba. Wala nang ibang na naisip pa, kundi pasalamatan ka. Salamat, salamat, man! Oh Jesus, sa pag-ibig mo. Yes, Lord! Nang ibang nagmahal sa akin ng katulad mo. Thank you, Lord! Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya, ako'y magsasaya, ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat! Salamat, Lord! Yes, Father God. Salamat kaayo, O Dios. Salamat kaayo sa imong dako nga gugma. Salamat kay Father God sa imong buhat dito sa cross, Lord. Come on, bunga tagpasalamat. We are here. Ang atong tumungan na ata diri karon is to worship God. Anihatag nato atong pinaka the best nga pagdayeg di sa atong buhi nga Dios. Pinaka the best nga pag-worship. Bisan unsa ang imong giagian tibuok semana, nasayod ang Ginoo na igsuon. Ang gusto sa Ginoo nga gamito din imo nga time nga makakonect kaniya.
a sacrifice of worship. Bisan dili ka ganahan mo ba ibayaw imong kamot diha sa tong buhi nga Dios. Bisan bugat imong gipati ibayaw imong kamot diha sa tong buhi nga Dios. Just connect into the presence of God. Makabaton kag kalinaw, gugma diha sa tong buhi nga Dios. Ayaw tuguti nga mababagan ka igsuon. But connect. The presence of God is here. Mabatian nimo, ma-experience nimo sa dihang open imong kasing-kasing, sa dihang tugutan nimo imong kaugalingon, ang tanan nimo nga mudayeg diha sa tong buhi nga Dios. Yes, Father God, you deserve this worship. You are worthy. Worthy of every song we could ever sing. Worthy of all the praise we could ever bring. Worthy of every breath we could ever breathe. We live for you. Yes, Lord Jesus. Jesus, the name above every other name. Jesus, the only one who could ever save. Worthy of every breath we could ever breathe. We'll live for you. Oh, we'll live for you. And holy, yes, Father, no one like you, Lord. Oh, God. To those that
igsoon. Padunggang Dios sa imong tingog. Binayaw imong kamot diha sa tong buhi nga Dios, Lord. I worship you. Yes, Lord, you're holy and holy. Come on, sing it with all of your hearts. Yes, Lord Jesus. Then fill me. Yes, Lord, I worship you. I give you my heart. I give you everything. I worship and honor you. Come on, let's worship the Lord, giving you the highest praise. Mahigugmaon ka nga Dios, kasaligan ka nga Dios, walay laing makalabaw, ganimo lamang, honor and glory, giving you the highest praise, tanang pagsimba, pasidungog imo alamang, puno ka sa gugmao Diyos, nahihigmaon ka, nalagon ka, come on, worship Him, worship the Lord, feel the love of God, Lord, walay laing kasaligan, imo halamang let's worship, just love the Lord, feel the love of God, give the worship, come on. Walay makalabaw kanimo, puno ka sa gugma, walay makalabaw matinudanon, beautiful, wonderful, you are matchless, you are my God, full of grace, full of love, that is who you are, that is who you are. Oh, nalahi ko na imo ang ngalan, that is who you are. Oh, just worship Him. Let's feel the love of God. Oh, God. Paminawan ganyan ako. Sundan ganyan kanunay. Ang ako mga pahimangno sa matag usa. Subayang dalan sa gugma. Dalan sa katarong. Ayaw pagsubo. Ayaw kaguol. Ayaw kapalaka. Kundili paglipay. Uban ka nako. Ako ang katumanan sa tanan. Ako ang katubagan sa tanan. Ako ang kadagaya. Ako ang kalipay. Ako ang kalig-on. Ako ang panalangin nga gihatag
Dios, ang dili mapukan nga Dios, ang kahayag nga nagauban kanimo. Gibutang ko ang akong balang espiritu diha sa imong kasing-kasing. Ayaw ba undayon sa sala? Ayaw gamita ang kapungot, kundili batigbabaw ang gugmaw kaloy. Ibatigbabaw ang kahuyo, pag maigmat kanunay. Ayaw magpadala sa imong bagbate, kundili ang akong espiritu magaligon kanimo. Sunda kanunay ang akong espiritu nga akong gibutang kanimo. Ang gamhanan nga Dios nga manalipod kanimo, muhatag sa tanang pabor ug panalangin. Kilain ko ikaw, gisiparar ko ikaw gikan sa ngingit-ngit, aron mahimo kang kahayag sa kalibutan. Ayaw man sahi ang kaluwasan nga gibesti ko na kanimo, kundili pag maputli kanunay sa akong atubangan, pag hinulsol kanunay sa akong atubangan, kay nailhan ko ikaw, gisusi ko ang kirasuluran sa imong kasing-kasing. Nabasa ko, bisan ang imong gihunahuna, niining panahuna karon. Mibati ikaw kasubo, mibati ikaw kaguol, mibati ikaw kabalaka, mibati ka katayog. Aba na niya ako nagasapnay kanimo. Aniya ako nga nagakakos kanimo. Pinagi sa ligon ko mga bukton. Ug dili ko kayo ikaw ihatag sa kaaway ko, dili panalipdan ko ikaw. Gitabunan ko ikaw kanunay sa ako mga panalipod. Busa pagmaya, paglipay, paghudya ka, uban ka na ako. Kayang kadaugan, gihatag ko na sa matag usa kaninyo. Barog nga ligon, akong pinili, nga ako mga anak, nga gitakda kong balikan, sa gitakda ko nga panahon, nagingon ang pulong sa Dios. Yes, Lord, salamat sa imong pulong, Diyos. Atong ibayaw, atong kamot diya sa atong buhi nga Diyos. Just feel the love of God, because the presence of God is here. Pati ang gugma sa Dios igsoon. Kung unsa man imong gusto dawaton. Gugma, katubagan sa pag-ampo, kaayuhan, sa unsang balatian nga imong gibati. Dawata igsoon. Just feel the love of God. Just feel it. The healing. Just feel the embrace of God. The Spirit of God is here. Just feel the touch of God. Bayaw imong kamot diya sa tungbuhi nga Dios, kay angayan kay siya. Feel it. Feel it. Receive it. Love from you. Kumunigson, bungat o pasalamat sa tungbuhi nga Dios. Tanan imong gusto istorya. Kabalo ang Ginoo sa imong gusto istorya, pero gusto sa Ginoo ibungat nimo pulong nga mogawa sa imong baba. Come on. Just thank the Lord. Tanan imong gusto istorya. Father God, salamat o Diyos
Salamat sa tanan nimong gibuhat sa mong matag kinabuhi, Lord. Padayon ming maligon diha kanimo, Father God. Wala mi laing gisaligan, O Dios, kundi ikaw lamang. We humble down diha kanimo, Lord. Wala mi nagsalig sa mong kusog. Kaalam, Lord. Nagkalisod ang panahon, but Lord, hold on mi diha kanimo. Come on, just tell the Lord, Lord, mukupot mi diha kanimo. Ikaw akong saligan, O Dios. Walay lain, Father God. Dalaygon kaayo ka sa mong matag kinabuhi, Lord. Kamot binayaw diha kanimo, Father God. Mas maligon pa mi, Lord. Unsa pa man among atubangon, Father God. Unsa pa may atake sa kalibutan, Lord. But maligon mi diha sa imong gugma. Kay natukod mi diha kanimo. Ang tanang kusog namo, Lord, nagagikan diha kanimo. Dalaygon kaayo ka, O Dios. Danang pagdaig, Lord. Danang pagsimba. Diha lamang kanimo, Father God. Kasaligan ka, O Dios. Yes, Lord. Salamat, Father God. Salamat, Lord. Salamat, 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 Lord. Salamat, salamat, salamat sa tanan-tanan, O Dios. Dalaygon kaayo ka, Lord. Tanang pagyukbo, O Dios. Tanang pagsimba, Amahan. Pagila, diha lamang kanimo. In Jesus' name. Amen, amen. Hatagan atong kusog nga bakbak atong buhi nga Dios. Yes, Lord. Dalaygon kaayo ka. Amen, mga panglingkod na mga igsoon. Praise. Just want to say Happy Mother's Day sa mga mama. Amen. Pwede ba atong hatagan makusog nga pakpak ang atoang mga mama? Hallelujah. Hallelujah. We love you mga mama. I know dili sayon ang mahimong mama. Andam na ba ka nga mo honor sa Ginoo through your tithes and offering? Hallelujah. Tuguti ko sa pagbasa diri sa pulong sa Ginoo sa Luke 6, chapter 6, verse 38. Ingon diri, give, and it will be given to you. A good measure, pressed down, shaken together, and running over, will pour into your lap. For with the measure you use, it will be measured to you. Adunay tulo ka result sa dihang muhatag ka o mo-honor ka sa Ginoo. Number 1, God will give you a guarantee. Ingon ang pulong sa Ginoo, give and it will be given to you. A guarantee nga sa dihang mutanom ka, makaani ka. Amen? A guarantee nga gihatag sa Ginoo nga sa dihang muhatag ka, God will pay it back to you. Amen? Ingon ang pulong sa Ginoo, a good measure. Iyan ang gidugang ha? A good measure. Pressed down, insakto nga sukod, giduot, gitantan, mao ba na ba siya? Shaken together, giuyog. Kabantay ka anang mupalita og bugas, atong uyugon, kinahanglan maduot gyud aron dili ta magansi. And running over, meaning to say, gaawas-awas, gipasubraan, gipakapinan. Hallelujah. So wala lang dayta giulian sa Ginoo. Sa dihang mahimo daytang matinud-anon diha sa Ginoo, pakapinan pag yun dayta sa Ginoo. Pasubraan pag yun dayta sa Ginoo. Kabantay ka kanang mamerkado ka. Malipay kay ta kanang pasubraan. Pasubrai po gamay manangbe. Dugangi po gamay bi, pakapini po gamay bi, di ba? Ganahan kayo ta ana mga igsoon. Just like what had happened sa ako ang family. We've been praying for 15 years. Nga makabalay mi. No? Because nagpuyo lang mi sa
balay ni Pastora for 15 years niya. Ako ni siyang matestimony mga igsoon because para sa ko murag imposible ba? Sa abot bitaw sa kong asawa, sa fans na mo, every month sa kong asawa ug sa kuha, murag imposible gyud nga makabalay mi. But how God amaze us. Tungod kay nakabaton mig balay for 15 years nga nagampo sa Ginoo. For 15 years nga matinud-anon sa paghatag sa Ginoo. Kabalo kay igsoon, dili lang balay, but gipakapinan pagsakyanan sa Ginoo. Amen. Hallelujah. And number 2, ingon diri sa dihang mohatag ka, sa dihang mo-honor ka sa Ginoo. You priority God above all. Kana bang sa dihang makasinati bitaw kag panalangin sa Ginoo? Makasinati bitaw tag pabor sa Ginoo? Kana bang dili ka makalimot sa Ginoo? Kana bang mo acknowledge ka sa Ginoo? Kana bang makapasalamat ka sa Ginoo? Maski gamay man o dako nga miabot nga panalangin sa ato ang kinabuhi, makapasalamat ta sa Ginoo. Salamat Lord nga nakabayad ko sa kong utang karong bulana. Salamat Lord nga nakapamerkado ko. Salamat Lord nga nakabonus ko. And of course, dili gyud nato kalimtan ang parte para sa Ginoo. Amen? And number 3, sa diyang mohatag ka, sa diyang mo-honor ka sa Ginoo, you put your trust diha sa Ginoo. Hallelujah. Amen? Hallelujah. Kana bang? Meaning, wala ta nagsalig sa kwarta. Wala ta nagsalig sa atoang kaugalingon. Wala ta nagsalig kung unsay na-acquire nato. Wala ta nagsalig sa possession kung unsay naa nato. But nagsalig ta sa source, above all source, at sa atoang buhi nga Dios. Amen? Nagaingon may igsoon, ang pera nauubos. Ang nasasanla nauubos. Pero ang panalangin ng Diyos, hindi nauubos. Amen? Atong palakpakan ng presensya sa Ginoo. Manindog ta mga igsoon. Let's praise God. Hallelujah. Atong ituboy ang ato ang tithes and offering diha sa Ginoo. Father God, we thank you, Lord. Salamat sa tanan, Ginoo. Salamat sa pabor. Salamat sa panalangin. Salamat sa grasya. Salamat sa mga opportunity nga among natagamtaman diha kanimo, Father God. And I pray, Lord, padayon ka nga pagpanalangin, padayon ka nga maga-increase, God, sa matag aspect nga panginabuhi, Lord. Source of income, Ginoo, Lord, sa mga tagsa-tagsa kakinabuhi, Ginoo. Bless us more, God, so we could give more, Lord, diha kanimo. Hallelujah. Bless our tithes and offering. Bless the hands who honor you today. In Jesus' name we pray. Ang tanan mayog. Amen, amen, amen. Hallelujah! O Jesus, ikaw takus na mudawat sa gahum, sa bahan di kusog, sa kaalam mo. O Jesus, ikaw takus na mudawat sa tanan, ang tanang nga gugma ko kanimo lang. O Jesus, ikaw takus na mudawat sa gahum, sa bahan di kusog, sa kaalam mo. O Jesus, ikaw takus na mudawat sa tanan, ang tanang nga gugma ko kanimo lang. Balaan, Diyos nga napigkahanan, hangtod sa kahanturan, dayon ko ikahalalan. Balaan, Diyos nga napigkahanan, ang tanan nga gugma ko kanimo lamang. Happy Mother's Day again. Ay, wala itaw. Mga mama, ato ang adlaw ron itagaan tag special nga acknowledgement karon. Okay. So, kaway-kaway diha sa imong tapad. Kaway-kaway sa imong tapad. Okay. So, sa ato nang naandan, ato ang i-acknowledge sa ato ang mga bisita karon.
Yehey! No, sir, ma'am, kung primero ni mo ni karon nga nakasulod ka, na ba na-invite niyo mo or wala, nakasulod ka diring dapita, please stand to be recognized diring dapita. Natay mga nag-visit nato. Wow, okay. Sige. Palayon lang tindog, ma'am. Palayon lang tindog dire. Natay mga nag-visit nato dire. Dire. Yes. Sige, palayon lang tindog ha. About here. Diring dapita natay mga nag-visit. Okay? Wala, assignment ta ninyo next Sunday ha, kinanglanay. Okay, ma'am, sir, kamo among mga VIPs karon. Yes, you are our very important people nga nag-visit na mo karon. Salamat sa inyong say yes sa nag-invite ninyo. Sa nag-invite, kaway-kaway. Sa mga nag-invite, yes, ato po sila pasidunggan sa mga nag-invite. No, salamat kaayo. So, ang inyong pag-anhi-dinhi, dili sulagma, but gitakda yun sa Ginoo nga, mo sugot ka, gi-invite ka, dining sugot ka, kay naagyoy panalangin para nimo karon. So, dili lang kaninyo, kundi natong tanan. Okay? So, in behalf sa ato ang senior pastors, Pastor Alita, o sa Happy Church family, we welcome you. So church, in 1, 2, 3, ato silang i-welcome Happy Church, welcome to the Happy Church. Sige, 1, 2, 3. Yes. Okay. Pwede na mo makapanglingkod. Salamat. O gyapon sa online, no, sa ato ang mga loved ones, sa ato ang mga kahigalaan. Thank you sa pag-connect sa online. Stay lang mo diha nga makapadayon mo sa atong service. No, kung first time po nimo naka-connect, just comment sa comment box nga first time ka. Asa kag dapita aron ma-acknowledge po ka namo. Okay? So, thank you sa tanan. O karon let's watch sa ato ang highlights of the week. Okay. So, we pray nga mahimot ang kaparte tanan sa mga mahitabo diri sa iglesia, no? So, this time mo atong tawgon ang ato ang kanang mudala sa pulong sa Ginoo. But before ana, padayon ta nga mag-wear sa ato ang face mask o face shield. Tarungon nato gamit atong face shield, dili nato i-headband na kay protection gyud nato igsuon. Labi na karon gibawal na pod ang ato ang mga kabataan, no? Close na pod atong kids room karon. So for our protection gyud ni siya og ang ato ang mga age people 65 above, no? Kuan na po sa bag-o nga executive order sa atong province. So, kuan lang ta, magkinabangay ta aron mahimo tang protektado, no?
I know, giprotektahan ta sa Ginoo, pero napo tay buhaton. Amen? So, og sa gihapon, basta nagkuan na naanay nag-preach dire, refrain ta, dili ta magsigig tindog-tindog, lakaw-lakaw. Na sabtan ba nato? Okay, mga anak sa Ginoo mo kaan gyud. Mutuman gyud. Okay, ang ato ang magdala sa pulong karon usa ka kanang paan siya nga babae. Dili ko ka describe kayo sa iya. Anyway, anak siya ni Pastora, katulong anak ni Pastora, no? Asawa siya atong nagkuan sa kong partner dire, si Juji. A mother of 3. Please welcome Pastora Roxanne Visitacion. Praise God. Good morning. Mayong buntag sa tanan. Ningi asa daw na imong tapad ing nga kung mother na siya ing na Happy Mother's Day. Good morning. Sa imuhang likod. Tagantang mog chance nga makakita pod mo sa inyong kilid. Okay, so ready na batang tanan karong buntaga to receive the word of God? Pwede ba nga hangyoon ta mo nga manindog ta? Naabatay mga Bibles? Ato dang iwara-wara, be proud. Karong buntaga nga naa kay Biblia. Hala, wala diri dapit. Ahaman to. Let's open our Bibles. Ang pulong sa Ginoo karong buntaga nga atong hisgutan naa sa John. Juan, Kapitulo 15, 1 ngadto sa 8. Excuse me. Naa na ba? Nakita na nato? Basahon ako sa English, ingon dire. I am the true vine, and my Father is the vine dresser. Every branch in me that does not bear fruit, He takes away. And every branch that bears fruit, He prunes, that it may bear more fruit. You are already clean because of the word which I have spoken to you. Abide in me, and I in you. As the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me. I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me, you can do nothing. If anyone does not abide in me, he is cast out as a branch and is withered. And they gather them and throw them into the fire, and they are burned. If you abide in me, and my words abide in you, you will ask what you desire, and it shall be done for you. Verse 8, by this my Father is glorified, that you bear much fruit, so you will be my disciples. Sabi ni Saya nag-ingon, nagpadayon si Jesus sa pagsulti, ako ang tinuod nga punuan sa ubas, ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Ang akong mga sanga nga dili mamunga, putlo niya, ug ang matag sanga nga mamunga, pulungan niya, aron mamunga pagayud ug daghan. Kamo nahinluan na pinaagi sa pulong nga akong giingon kaninyo. Pabilin kamo kanako ug magpabilin usab ako kaninyo. Ingon nga ang sanga dili makapamunga kun dili magpabilin sa punuan, kamo dili usab makapangmunga kun mubulag kamo kanako. Ako mao ang punuan sa ubas ug kamo mao ang akong mga sanga. Ang tawo nga nagapabilin kanako ug ako diha kaniya, maoy mamungag daghan. Kay kun wala ako kaninyo, wala gayud kamoy mahimo. Ang tawo nga mubulag kanako ibalibag, sama sa mga sanga nga ibalibag na ug unya malaya. Dayon tigumon ug ilabay ngadto sa kalayo aron masunog. Kun magpabilin kamo kanako ug tipigan ninyo ang inyong mga kasing-kasing, ang akong
tipigan ninyo sa inyo mga kasing-kasing ang akong mga pulong, makapangayo kamo kanako bisan unsa ang inyong gusto ug madawat ninyo kini. Kun padayon kamo nga mamungag daghan, dayigon sa mga tawo ang akong amahan ug pinaagi niini masayran nga kamo akong mga sumusunod. Ang tanan mo ingon, amen. Amen. Let's pray. Amahan niya langit nun, dalaygon ka sa walay katapusan. Salamat, Lord, for this opportunity nga imong gihatag ka namo nga makapaminaw mi, Lord, sa imong buhi nga pulong. Holy Spirit, we ask you, Lord, nga kanimuhang pulong, Lord, mahimo ning buhi sa matag usa nga maminaw karon o naagyud Ginooy revelation, naagyoy pinadayag, Lord. Ang imong pulong mahimo kini nga mutudlo namo, mubadlong namo, mo correct namo, mo train namo to righteousness, Lord God. I pray nga everyone, Lord, mahimo ning imong pulong nga mo fit sa among mga kinabuhi o Dios aron kami nga makadawat ani mabag-o, mausab mi, mugawas mi nga we are not the same sa among pagsulod diri Ginoo. Holy Spirit, salamat nga ikaw ang magigstorya sa mata kasing-kasing karon. Just take your place, Lord. Himuang o gamita lamang ako, Ginoo, nga instrumento. At Lord, ikaw gid Ginoo ang magtudlo namo sa tanang kamatuoran sa imong pulong karong buntaga. Lord, I declare that your word dili gid nimo mubalik nga walay kahimuan kay ingon ka, Lord, your word will not return to you void, but it will accomplish, Lord, sa purpose nga imo ning gipadala kanamo. Salamat kay Ginoo, all the glory and all the praises imuha lamang in Jesus name. Amen. Palihog manglingkod ta mga igsoon. Maghisgot ta karong buntaga about fruitfulness. Ang tanan mo ingon, fruitfulness. Agamaya ra sa tanan oy. Sa binisaya pa pagkamabungahon. Ang tanan mo ingon pagkamabungahon. Siguro hinay ang tingog no kay nagmask manggod mo. Pero I know nga ning kuan mo ning participate mo karong buntaga. Pagkamabungahon, you know, sa ato ang pagtikang nga atong gisurrender ang atong kinabuhi diha sa Ginoo. Sa dihang gidawat nato si Jesus as our Lord and Savior. Nahimo tang mga disciples si Jesus. Amen? Nahimo tang mga Kristohanon, mga born-again Christian. No, sa akong i-remind ninyo, being born again is not a religion, but it is an experience. Kasi natian nimo ang imong espiritu nabuhi tungod kay ang espiritu sa Dios nagpuyo na sa imong kasing-kasing. Amen? So sa dihang gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior, nagsugod ang imong relasyon dinha sa Ginoo. Ug dinhi sa Biblia, God, ang atong Dios, sa dihang mogamit siya og pulong, no? When God wants to use a word of what knowing Him would reproduce, no? Would produce in the lives of a Christian, He used the word fruit. Kanibitang fruit, bunga. Gika ang ato ang topic karon is about fruitfulness. Gikan sa root word nga fruit. Ang tanan ba nakakita na og prutas or bunga sa kahoy? Okay, so makarelate ang tanan. Kita na ako sa dictionary ang fruit or bunga. The sweet, fleshy product of a tree or other plant that contains seed and can be eaten as a food. So kanang bunga sa kahoy nga makaon. Oh, imagine na ang apple, pula kaayo. Kuan kaayo kanang sinaw kaayo. Pag kuan nimo pag paak nimo crunchy kaayo, tamis pag yun. Mo na siya ang picture sa usa ka fruit. Okay? Sa Biblia, in biblical sense, ang bunga or ang prutas is God's spiritual reference of what our lives produce out of our experience with God. Kung maghisgot gani og bunga ang pulong sa Ginoo, gi-refer ni no, naghisgot siya about unsay resulta sa atong kinabuhi tungod sa ato ang experience dinha sa Ginoo. Balik ko na ko pag-ingon. Sa diha di ang naakay tinuod nga kasinatian
tinuod nga encounter sa Ginoo, igsuon na agyud nay bunga. Naagyoy resulta. Naagyoy na siya i-produce nga bunga sa imuhang kinabuhi. Gusto kayo ang Ginoo. It is His will. Sa atong gibasa kaganina nga pulong niya. Gusto kayo ang Ginoo nga kita nga mga Kristohanon mahimo tang mabungahon. Amen? Highly productive. Muna ang gusto sa Ginoo. Gusto niya nga naay resulta ang atong kinabuhi dinha sa atong pag-ila o kasinatian niya. In the Bible, diri sa Biblia, daghan kaayong paagi nga gihisgutan ang fruitfulness to speak of our productivity. Kung maghisgot gani ta og produkto sa kahoy, muna iyang bunga. No, diri pud sa Bible, daghan kaayong kanang gihisgutan pamaagi nga gihisgutan ang fruit or bunga. No, for example, kanang katong si Maria, no, the fruit of her womb, diba? Sadyang nagbuntis siya, no, lalang sa Espiritu Santo, gibuntis ni Maria. Ang sa may gingon dito, the fruit of her womb, a pregnant woman, sa Biblia nag-refer na og bunga sa iyahang tiyan. Means production, paghimo or producing of life that is inside a pregnant woman. Maunang naay Happy Mother's Day, karong buntaga mga igsoon. Tungod kay naay fruit of her womb. Fruit of her womb ning gawas sa iyang tiyan og nahimong kinabuhi. It is a product of life. Happy Mother's Day sa tanang mga mama. Ikaduha, sa Biblia po naghisgot the fruit of the labor of your hands. Ang bunga sa gihaguan sa imong mga kamot. Numona ang imuhang kanang resulta sa imong pagpanarbaho. 'Di ba? Talking about the work, unsa ang resulta, what your work has produced. Unsa pa? Naghisgot po diri the fruit of our lips. Unsa man ang bunga sa atong mga ngabil. Pagdayeg dinha sa Ginoo. It's the praises of God. It's about talking about our worship. Unsay ato ang pag-express sa atong pagsimba dinha sa Ginoo. Naka-express ba ka sa imuhang pagsimba sa Ginoo karong buntaga? That is the fruit of your lips. Muna naanay mga gisgutan dinhi sa pulong sa Ginoo. Karong buntaga, let's talk about 3. Tulo ka characteristics sa usa ka bunga. Fruit man guni siya sa in English, no? Prutas po na sa ato karon. No? 3 characteristics of a fruit. Number 1, the fruit is always visible. Kung maghisgot gani tag bunga, makita gyud na. Amen? Okay. It is something that you see. You can see mailhan, no, mailhan nimo ang usa ka prutas. Kung tan-aw nimo, ma-recognize day nimo, oy, saging. Oy, kapayas. Oy, mansanas. Oy, grapes. Kay nakita man nimo. Amen? Okay. There's no such thing as invisible fruit. Tanaw nimo sa kahoy, duga nagbungay, wala lagi ko nakita invisible. Ang buot pasabot ana wala siya'y bunga. Tungod kay ang kahoy nga naay bunga, makita. Ang tanan mo ingon, makita. Ang bunga makita gyud. But sad to say, there are many Christians, they say they love the Lord. They say Kristohanon sila, pero nganong wala may nakita. Walay bunga. Tungod kay there is no such thing as invisible fruit. If kumingon ka nga naa kay relasyon sa Ginoo, if you say that you have a relationship with Jesus, makita gyud ang bunga ani igsoon. No? Kung naay mo ko ani mo pasaka nimo kaso. Kung i-accuse ka nga Kristohanon ka, naabakahay kanang usay ngalan ani oy ebidensya nga mo convict nimo nga tinuod ka nga Kristohanon or ma-acquit ka kay walay makita nga ebidensya sa imong kinabuhi. Kinahanglan if you are claiming, no, kung nagkuan ka, nag-angkon ka sa imuhang kinabuhi that you are a born again Christian, kinahanglan nga makita nga born again ka tinuod.
pinaagi sa imuhang mga bunga. Pinaagi sa imuhang mga actions, sa imong character, sa imuhang gibutang dinhi kaning mga imuhang pagsulti, imong pag how you walk, how you talk, and how you act. Kinahanglan mo reflect na, makita na mo na mga bunga sa ato ang kinabuhi. Ikaduha, ang Ginoo, before tamato sa ikaduha, ang Ginoo nangita gid og bunga nga visible. Katubit ang usa ka hinubay sa Matthew chapter 21 verse 18 and 19, pag-agi ni Jesus atong fig tree, nangita siya sa bunga. Kay piting daghanag dahon. Pero pagtanaw niya bisag isa walay bunga. Wala man nangita ang Ginoo sa mga dahon. Asa man ang mga dahon? Wala. Unsa ang gipangita sa Ginoo? Ang bunga. Pero wala siya nakakitag bunga, so iyahang gitunglop, urada, namatay ang maong fig tree. So God is looking sa visible, sa makita nimo nga mga bunga. Ikaduha, fruit always bears the character of the tree which is a part of. Ang bunga, kanunay gyud, always, kanunay, nagadala sa kinaiya kung unsa siya nga kahoy gikan. For example, dili ka makakita og mangga sa punuan sa saging. Tama? Kinsa may nakakita dili og avocado sa punuan sa mangga? Wala gyud. That is not the nature nga gihimo na siya sa Ginoo. Kung mayon gani kag mangga nga kahoy, unsay makita nimo nga bunga? Mangga pod nga bunga. Makaingon gali ka nga, mangga gyud ni kay agkoy ting mangga na ra ba karon. Makaingon gyud ka nga, kuan ka ng avocado ni kay makita nimo nga naay avocado nga mga nagbitay dinha nga mga bunga. Because a fruit always bears the character of the tree which he is a part of. Mausad na sa ato ang mga Kristohanon, mga igsoon. Kung naga-experience ta, if we are really encountering God, then what would be coming out of our lives, makita is dapat Christ-like. Kung ikaw tinuod ka, nga kanang naka-experience, na ay tinuod nga relasyon din sa Ginoo, ang imuhang pulong, ang imuhang walk, ang imong attitude, ang imong character, kinahanglan mo reflect sa kahoy nga asa ka gikan. That you are a part of. Unsa ka kaparte, ma-reflect na sa makita na, because you will always reflect kung asa kagikan, mga igsoon. Kinahanglan it should look like a tree diin ahat ka kaparte. Ang rason nganong ang makita sa atoa doesn't look like God is because we are not experiencing God in a way nga gusto niya nga i-experience ta siya. Balik ko nako. Ang rason nganong naapatay mga attitude, naapatay mga character, naapatay mga pinulungan, mga ways nga dili gyud sama sa way sa Ginoo. It's because wala nato tinuod na experience ang Ginoo in a way nga gusto siya nga i-experience nato. Magbuot lang ta ba nga nani lang, inani lang. But gusto sa Ginoo di ay nga mahimo siyang tinuod nga kana bitang naay siya gyud ang tinuod nga naay say sa imuhang kinabuhi. Siya gyud ang tinuod nga kahoy diin ikaw kaparte aron ikaw mo reflect ka kung kinsa siya. Nasabtan ninyo mga igsoon? Muliwat ka ba? Ang character kung asa ka na bilong nga kahoy, muliwat ka. Muuna ang nature nga mugawas nimo. No, balik ko nako, how you walk, how you talk, unsay mong actions, kinahanglan mag-reflect na sa kinaiya sa Dios. Kung ang Ginoo mahigugmaon, dapat ikaw pod mahigugmaon. Salamat sa duha nga ni amen. Balik ko nako, kung ikaw kung ang Dios maluluyon, kinahanglan ikaw pod maluluyon. Amen. Naghisgot ang pulong sa Ginoo. Sa Philippians, God humbled Himself. Kung ang Ginoo nagpaubos, ikaw pod, mapaubsanon.
Ngano man nga kuan man ka nang mahigugma man ka sa imong kaaway, ngano man ang Dios higugma man sa iyang mga kaaway. Ingon ang pulong sa Ginoo, He even lets the sun shines even no sa mga tao nga makasasala. Fair ang Ginoo, munang kita pud iyang mga anak, fair pud ta. Amen? Okay? So muliwat ta sa Ginoo, amen? Sa ako nahinumduman lang sa SOT sa atong school dinhi, no, sa church, di ba na ay Jesus characters, no, sa mga bata. Makita na sa mga teachers sa ilang mga gihandle nga mga estudyante mo nang at the end of the quarter naadayon dito ihatagan sila og ribbon og award. Makita dito unsa nga mga Christ character nga nakita sa ilang mga kinabuhi. Ikaw kaha karong buntaga, unsa ka ang mga Christ-like character nga makita sa imong kinabuhi, nga makaingon ang uban nga ingon anak ka, no, visible sa mga tao nga naliwat ka, nahimo kang Christ-like sa imuhang attitude, sa imong mga pamaagi, the way you walk, the way you talk. Nahanglan, naliwat ta. Ningia daw na imong tawad, bi, ug naliwat na ba na siya sa Ginoo? Nag-reflect ba na siya sa kahoy din asa siya gikan? Kung wala igsuon, questionably, basig lahi nga kahoy ang imuhang gibungahan. I-check na to atong kinabuhi, amen? I-check ta sa Word of God. Ikatulo, fruit never exists for itself. Ang bunga, wala na siya nagbunga-bunga lang para sa iyang kaugalingon. Or else, malata ra na siya, wala siya'y gamit. Tama? Ang bunga na ana siya aron na ay makakaonay, makaingkit sa mansanas nga pirting krispiha. 'Di ba? Ang bunga gituyo na sa Ginoo na ay bunga aron na ay mga langgam nga makakaon ani. Ma-benefit na agyoy makabenepisyo sa maong bunga. Dili lang ang bunga para sa iyang kaugalingon, naa siya'y katuyuan. Dira sa amo ang balay, gisgutan man to sa Ginoo gisgutan man to sa akong bana, ang among balay. Salamat sa Ginoo. No, amazing kaayo ang pamaagi sa Ginoo. Dira sa amo ang balay, sa among silingan, naay kahoy sa buungon. Inig mamunga na gani na kanang kahoy. No nabantayan nako, tingala ko daghan gid kay siya bunga. Lami kay siya tan-awon ang bunga niya. Pero natingala ko, mga tagak na lang siya, mga lata na lang dito sa kahoy, wala man gyud manguha. Daghan man unta kay mig mga bata diha nga mga silingan, wa jay manguha niya. So one time, ning agi ko naginan ako tong tapad gyud nga balay atong kahoy ko nga, ngano man ang buong kanang nga buongon nga. Kanang wala lagi mo kaon kay sa diha first time pa na mo. Naibog kay ko ba? Lami kay panguha pero di man gud amoa. So wala gid ko nanguha. Anak ko wala lagi manguha na siya. Gipangalaan manggod na siya, ma'am. Dayon kuan kanang napait siya. Wala na siya lami karon. Munang wala na gimok, wala na mo kuha na niya, mga lata lang siya. Sayang kaay, di ba? Pero on the other hand, naapoy karon at banggid sa among balay na gamay nga punuan sa mangga. Di ba ting mangga na? Namunga to siya, namunga ang mangga. Gamay pa kaayo gud, hilaw pa. Dayon pag tanaw-tanaw ko kagahapon, ang bata na ni kamot siya plantig-plantig sa bato sa mangga. Kay lami siguro kayo to kaunon, aslom-aslom. Lamian siya. Nakita ninyo ang difference? 'Di ba? Nakita ninyo ang difference sa usa ka punuan nga naa siya'y bunga pero walay lami. Walay tawo, walay bata nga gusto mo kaon niya. Pero kanang mangga, lami kayo, aslom-aslom pa, ang nangaslom gud ako ang baba. 'Di ba? Hala na adyoy maningkamot og kuan. Pamatuan na aron makakuha lang manguhit. Aron makakuha lang anang bunga tungod kay lami siya. Naa siya'y purpose kay lami siya nga bunga.
Tanawa daw imong kinabuhi karon. Lami ba ng bunga nga gi-produce sa imong kinabuhi? I'm talking about kung maghisgot gani kog bunga. I'm talking about your character, imuhang attitude, the way you talk, the way unsa ang imuhang pagkinabuhi. Naabay makabenepisyo? Or basin ikaw ray gilamian? Ang mga tawo nga nakakita sa imong kinabuhi, inigabot nimo mabungkag lang pinig. Ay, dili ni ganahan anak niya, oy kay kuan ka nang. Imuabot bitaw na siya no, negatibo permanente. Murag mamaot akong adlaw. Pero feel ra kay nimo. Pero ang uban wala di ay. Pareha sa atong buongon sa among silingan na feel kay niya mamunga pero wala siya'y pulos, walay nakakaon sa iyang bunga. Ang bunga naa siya'y purpose. Pero ma-serve lang niya ang iyang purpose kung lami sad siya. Naawa ang imong kinabuhi unsa imong bunga. Na-serve ba na nimo tungod kay naay gilamian? Naay napanalanginan? Ang bunga must be visible. Ang bunga kinahanglan mo bear og character sa punuan kung asa siya gikan ug ang bunga na ay katuyuan dili lang sa iyang kaugalingon. Na ay katuyuan ang bunga, di ba? Si Jesus katong giingon ako katong fig tree, nangita siya sa bunga kay gigutom siya. Na ay katuyuan nganong naay bunga aron unta to kung nakakita pa ang Ginoo si Jesus ug bunga atong kahuya, nakakaon unta siya. Pero wala may bunga, wala siya nakaserve sa iyang purpose. Sa Colossians chapter 1 verse 10, sa middle nga verse ani, ingon si Paul, bearing fruit in every good work, growing or increasing in the knowledge of God. Magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanan nga mga maayong buhat o magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Niini nga verse, please notice nga gi-connect ni Paul na ay connection sa giingon ni Paul diri sa atong verse nga gibasa, ang pagkahibalo sa Ginoo ug ang pagkamabungahon or ang pagkamabungahon sa imong pagkaila or pagkahibalo sa Dios. This word nga gigamit dinhi sa Colossians about the knowledge of God is dili lang intellectual knowledge or head knowledge. Kay daghan kaayo nga yes, nakaila man sila sa Ginoo. Daghan kaayo nga mayngon nga Kristohanon man ko. Kailaman ko, basa man kog Bible, kabalo man ko unsay nasa Bible. But wala sila'y tinuod nga experience or kasinatian diha sa Ginoo. Kaning word nga gigamit dinhi nga knowledge or kahibalo diha sa Ginoo is the same Greek word. Kani manggong Greek, it's the original language. Muna ang original nga lingwahe nga gisulat ang Bible. Kining word nga knowledge, mausad ni ang word, original word nga gigamit sa Genesis chapter 4 verse 1 nga niingon didto, Adam knew Eve, his wife, and she conceived. 'Di ba? Sa kanang atong una nga ginikanan sa ding gihimo sa Ginoo, ang iyahang ang tawo giingnan niya gi-bless niya, giingnan niya be fruitful and multiply. O kani nga verse dinhi sa Genesis chapter 4 verse 1, mauna dayon ni ang katumanan sa pagbless sa Ginoo. Unsay giingon dinhi? And Adam knew past tense sa know, knew Eve, and knew Eve, his wife, iyang asawa, and she conceived. Dili bot ipasabot nga naa lang siya impormasyon, may gutag no ka na nakabalo ka. Dili bot pasabot nga nakabalo siyang asawa din, naburos din niyang asawa. Sa may lain nga buot pasabot ani. It means si Adan na ay intimate nga relationship. Sa dihang ning dulog siya sa iyahang asawa nga si Iba, nakabaton siya og intimate suod nga relasyon sa iyang asawa og ning resulta ning bunga nga nabuntis siya. Correct? So mao na it's the same word nga gigamit aning giingon dinhi ni Paul sa Colossians chapter 1 verse 10 nga increasing, growing in the knowledge of God. It means ang atong pakigrelasyon din sa Ginoo kinahanglan musuod
Mo intimate. Sa imong sugod nga pagtikang dinha sa Ginoo sa diyang gidawat nimo si Jesus as your Lord and Savior. Ning sulti ka atong simple nga prayer. Amen? Simple kay nga prayer. But it's just a start. Sinugdanan lang na ug sa kwan pa una nga tikang. Kinahanglan mo padayon ka. Mo padayon ka aron mas magkaduol pa ka. Mas magkasuod pa ka dinha sa Ginoo. Amen? Makita ba nimo imong kinabuhi nga nasuod ka sa Ginoo? Ang tao bitaw, ang banag asawa kung walay intimate nga relasyon, kanang nagkailhanay lang sila, LDR pag yun ilang relationship, long distance, mo produce ba na og baby? Maburos ba ang asawa? Dili. Kinahanglan pareha sa giingon dinhi sa verse, and Adam knew Eve. Sa lain nga version ana, and Adam nakigdulog siya sa iyang asawa ug nabuntis si Eva. Muuna siya, it's the same din ha sa Ginoo. Sa dihang naa kay intimate nga relasyon din ha sa Ginoo. It is but kana og sa kuan pa natural ra na nga mo conceive ka or mo bunga ka, mo produce ka og bunga tungod kay nakabaton ka og close nga relationship, intimate nga relationship din ha sa Ginoo. Kasi mayog amen. Kanang miingog amen, naka-experience na. Kung wala pa ka nakasulay ana igsuon, pangayuan na, panganduya na sa Ginoo. Tungod kay ang gusto sa Ginoo nga mubunga ka. Ug automatic ra na ang imong pagbunga sa dihang naa kay suod nga relasyon din na sa Ginoo. Nakuha na to maigsoon? Okay. Ang problema, daghang mga Kristohanan nga gusto mo adtog langit, apan walay pakabana nga mubunga dinhi sa kalibutan. Kung pangutano asa ka, gusto, langit, impierno. Langit, gyud. Pero kumusta imuhang kinabuhi? Napuslan ba, naabay bunga nga makita sa imong kinabuhi samtang naa pa ka dinhi? Oh, I'm talking about bunga, fruit of the Spirit, love. Sa Galatians, Galatians chapter 5, maigsoon, assignment nako na ninyo, na din ha ang fruit of the Spirit. Gugma. Ang gingon da, fruit of the Spirit is love. Kaya kung naa kay gugma, naa na diha tanan. Package deal. Naa na ang joy, na ang peace, patience, goodness, kindness, naa na ang gugma. Muna, God is love. Kung naa ang Diyos sa imong kinabuhi, naani mo ang gugma. Makapailob ka. Makapasaylo ka. You will be a peacemaker. Dili ka hinungdan sa kagubot, but hinungdan ka sa kalinaw. Tungod kay mo na ang bunga sa imuhang pakigrelasyon din sa Ginoo. Amen? Palakpakan na to ang Diyos maigsoon. Naghisgot ta og kanang bunga sa character, sa attitude, naapoy bunga gagisgutan ang Ginoo. It's the fruit bunga, mga disipulo bunga sa kinabuhi. Mga disciples nga imuhang mawin din ha sa Ginoo. Bunga sad na siya. Nagkuan po na siya kanang nagreflect po nga ikaw ning multiply ka. Ngud kay naa kay mga disipulo. Di ba? Ang kahoy nga naay putas, bisag isa ra na siya nga gitanom, ming multiply siya, ning daghan ang ihang bunga. Inana pud ka mga igsuon, kung naa kay relasyon din na sa Ginoo, ang Ginoo ning ingon siya, nagsugo siya sa iyang mga disipulo, nga go and be my witnesses, baptizing them, making them my disciples. Kung tinuod ka nga disipulo, mutuman ka sa pulong sa Ginoo, mamunga pud ka og mga disipulo. Tungod kay mauna ang kabubuton sa Ginoo. Amen? Growing in the knowledge. Pag-increase din ha sa pag-ila sa Ginoo, mo resulta ni og pagkamabungahon. Basig wala kay bunga tungod kay wala nag-increase ang imong pag-ila sa Ginoo. Basig wala nimo gi-cultivate, wala nimo gi kana betawng giatiman ang imong relasyon din sa Ginoo aron masuod pa na siya.
Tungod kay ang relasyon mga igsuon, it takes hard work. Kisa may naay mga relasyon dire. Kitang tanan. Oh, natay mga relasyon nato sa atong bana, sa atong asawa, kuha pa ka na minyo. Relasyon nimo sa imong mama, sa imong maginikanan. It takes work. Dili lang siguro may work hago, pero kinahanglan na kay buhaton ba? Walay relasyon nga, for example, relasyon sa kanang friends. Unya, dili mo magsigkuyog, di mo magistoryahanay, dili mo lungtad na ang inyong, di mo magkasinabtanay. Dili mo kanang mo click dayon kay nga naman, wala man mo nagsigig istoryahanay, wala man mo nagsigig kuyog. Mauna siya ang pakigrelasyon sa dina sa Ginoo mga igsuon. Sa dihang kanunay ang imong relasyon sa Ginoo, nag-increase ang imong pagkaila dinha sa Ginoo mga igsuon. Ingon diri, mo resulta ka na og pagkamabungahon. Amen? Gusto ba ka nga mubunga? Buhata ang imong parte. Work out your relationship dinha sa Ginoo. Pakigsuod. Kita man gid ang mangpaduol sa Ginoo kay ang Ginoo nagpaduol naman gud nato. Pero ang problema, usay kanang wala lang gid tay pakialam. Naa naman gid ang Ginoo nagpaabot naman gid siya nato nga makigsuod kaniya. Pero kita baliwalaon lang nato ang Ginoo. Wala nato nakita ang gravity, wala nato nakita ang kaimportansya nga makigsuod sa Ginoo. Aron mo bunga ta. Okay? Ang pangutana karong buntaga mga igsuon, gusto ba ka nga ang imong kinabuhi mabungahon? Salamat sa daghan nga niyo gamen. Gusto ba ka nga mahimong visible, makita ka nga representative ka sa Ginoo? Gusto ba ka nga mo reflect or magdala ka sa kinaiya sa Dios? Gusto ba ka nga naay mga tawo nga gusto pod nga mo ingkit nimo no mo kanabang may mga tao ba nga gusto mong associate nimo ba, gusto mo kuyog nimo ba, ngud kay nakita nila ang imong kinabuhi nga panalangin ka, dili kay wala gyoy mo pili nimo kana bitang prutas nga walay mo pili mulata ra na, di ba? Madaot, maraten. Basig, raten ka nga bunga. Wala na gining pili nimo. Basin na ay mga daot nga bunga nga imong giproduce. Mga pulong, manggawas, mga daot, attitude, makadaot. No, if na kanang murag kana bitang walay gusto nga mo kuan nimo kung munaaman gali basig plastic lang na siya. But wala gyud tinuod nga kana bitang nakuan sa imuha kana bitang gusto mo connect sa imuha. So kinakita nila nga panalangin ka, makapanalangin ka sa ilang kinabuhi. Sa cell group, unsa man ka nga bunga sa imong cell group? Makapanalangin ba ka sa imong cell group? Or makadaot? Napaganito'y kuan nga, kung ibutang daw nimo ang isa ka rotten nga prutas sa maayo nga prutas, matakdan ang ubang prutas. Muna kung naa daw rotten or kana betang daot nga kanang prutas, ilahi na siya sa maayo nga prutas. Tama ba? Kay mutakod daw na. Itong akong pagampo nga dili na kita, nga ilahi ta, kay makadaot ta. Kung dili ibutang ta, iipon ta sa mga maayo nga bunga kay lami ta na atay makapanalangin ta sa uban. Amen? Palakpakan na nato ang Ginoo mga igsoon. Nay mga Kristohanon, no, I pray nga wala gyud na dinhi. Praising God sa Domingo. No, maayo kaayo. Kung naa sa sulod sa simbahan pero inigawas. Wala pagani, napagani dito sa kuan, napagani dito sa crossing. Awa na, nakagsumbagay na. Wala na, nagkuan na, nagbinirahay, nagbuhok. Wala na himong panalangin. Unsa may kaingon sa mga tao sa gawas, gikan mo nagsimbahan nga. Unsa man na diha. In Jesus name, wala na diri sa ato. Amen? No? Or inigawa sa, dito sa imo, pag abot dito, mo dahil i-post sa imong Facebook, feeling blessed.
finished simba. Pero pagka Monday, nangaway sa post. Pagka Monday, nanaway. Or grabing pagreklamo sa iyang post. Labi na karon sa Sureko, Palong Siga, mamalikas pagyud sa post. Maglibog ang mga tao makabasa sa iyang post. Feeling blessed sa Domingo, pagka Lunes, Martes, Merkulis, uy, puro man pangaway. Unsa ka kaklase nga bunga makita? Dili lang sa imong gisulti but sa imong gipost. Appeal na karon sa atong generation. Di ba mga igsoon? Ingon ang James chapter 3:11 to 12. Naani sa devotional ni Bishop, nakahinumdum lang ko ani samtang nag-prepare ko sa word. Ingon ang Santiago 3:11 to 12. Dili mahimo nga magikan sa usa lamang katubod ang tabang ug ang parat nga tubig. Ang kahoyng igira dili makabunga og ulibo, o ang paras makabunga og igos, o ang dagat makahatag og tabang nga tubig. That is impossible. Lamang ko nagaingon diri nga perfect na ta. We are not talking about perfection, mga igsoon. I'm talking about what is normal, what is natural flow. Diba? Ang mangga, mamunga og mangga. So ang Ginoo, kung inaana ang iyang karakter, mamunga pud siya. O mga karakter nga atong gidala, mapakita sa mga tao karon. Amen? Amen. So, how to be fruitful? Pitang ko mahuman. Unsaon man nga magbabungahon ta? Balik ta sa atong gibasa kaganina sa John chapter 15. Kini bitaw nga verse mga igsoon, di na ako basahon balik kay taas naman kaayo. Kini nga chapter gikan sa verse 1 ngadto sa verse 8 even gani sa verse 10. No, kuan ni siya kanang naghisgot ni gipadayag ni Jesus. No, ang relasyon sa vine o sa branches. Amen? Sa diyang nagkuan ko ani, nag-study ko, popular kaayo kana bitang vine branches. Kung maghisgot gani no, ang moabot gid sa kung huna-huna kay kanang uba sa grapes. No, gihisgutan gani no, ang kaning gihisgutan gani dinhi nga parasan. Parasan is vineyard. Taga-imig picture sa vineyard please. Kung gi-assignment. Okay. Ay dili na mao katong vineyard sa advance ra kayo. Kana ko ha. Samtang nagtanaw ko, kana diyang magtanom ka o kanang grapes. Kay mo man guni ang gihatag nga kanang example nato. Basta gani kanang grapes, ang tawag ana sa iyahang tanom is vineyard. Parehagod sa kuan sa humay rice field, di ba? Kung grapes pod vineyard. Gitanan ako unsaon pagtangkay wa man gud kaayo tay grapes diri sa ato ang lugar. Kasagara na anak sa America, sa Europe. Kung magtanom gani ka og grapes, ingon diri, kinahanglan i-train ang iyang mga branches to grow upward. Kinahanglan, ingon dinhi, grapevines will need to be trained to some sort of support to grow upward. This will also cut the risk of disease. The support needs to be in the place of planting. Naay kuan kanang kung nakakita na mo vineyard, picture sa vineyard. Ang kana bitong tanom sa grapes, kinahanglan dili na siya magkatay sa yuta. Kinahanglan ang iyang tubo pataas. Mo na nga butangan ni kabantay mo butangan nila og kanang murag stick kay para didto siya mo tubo. Nana siya reason mga igsoon. Kinahanglan daw, oh you see, now naagid siya sa taas no. Tungod kay ang iyang bunga dili pwede nga didto sa yuta motubo kay matabunan siya. Dili siya maadlawan. Kana ding grapes crucial di ay kaayo na nga naa siya insakto nga exposure sa sun aron ang iyang bunga dako og tamis. No, wala man na sa to pero no, this is additional information natong mao di ay nga ang mga grapes ingon anang iyang pagtubo. Naana siya reflection sa ato mga kinabuhi mga igsoon tungod kay gisgutan ning parasan. Kita tong branch
nga mubunga. Importante, atong kinabuhi, dili magpadayon og lakaw sa dirt. Dili matabunan, unsam ng dirt or kanang yuta, no? Sa in English, ana, dirt. It means atong kinabuhi, dili matabunan sa mga sala, sa hugaw. Kanipong yuta, nagsimbolo po ni sa kanabitang flesh. Sa kaning unod nun nga pagkinabuhi. Kay kung dinha ang imong kinabuhi maigsoon, either dili ka mo bunga or ang imong bunga gamay, imong bunga walay lami. Nga naman, natabunan man ka, walay insakto nga nutrients nga nakuha gikan sa sun. Mao di ay na ato ang Kristohanon nga kinabuhi. Kinahanglan ma-set free ta, kinahanglan mahimo tang gawas nun. Kinahanglan i-allow nato ang Ginoo sa atong kinabuhi nga mahimo tang gawas nun sa mga gitaguan nato nga mga sala aron nga mo atong kinabuhi mo tulbong pataas. Amen. I-train ta sa Ginoo nga atong kinabuhi dili mo padayon og lakaw sa kanabitang sa sala. I-train ta sa Ginoo nga mo padulong ta sa taas kay ang sana aramang gyud permanente. Ang Dios na aramang gyud permanente. Kinahanglan lang naatay insakto nga exposure. Kinahanglan naa lang tay insakto nga connection sa sun, sa atong Dios aron ang atong kinabuhi mubunga og dako, mubunga og tamis nga mga bunga. Nakuha ninyo mga igsoon? Another thing is pruning. Kanang pulong. Di ba naghisgot po to sa verse nga atong gibasa kaganina, ang dili mamunga putlon, ang namunga pulungan. Importante po di ay kaayo, no? Kaning pruning mga igsoon. Kaning pruning, it means trim by cutting away dead or overgrown branches or stems, especially to increase fruitfulness and growth. Naadi ay sa mga tanom, especially kaning grapes o kanang tomatoes, kaning kamatis, pareha na sila og pare-pareho na sila og way sa pagtanom. Naaday ni mga gitawag nga sucker shoots. Karong papug ko nakadungog ani mga igsoon mo to kaganina nga gipakita nga picture. Kabantay mo ani, oh, kanang giarohan, gagmay nga sanga nga motubo in between sa mga sanga. Ang tawag ana niya sa in English, sucker shoots. Kani di ay siya, sa iyang ngalan pa lang, mukuha ni siya nutrients. Mukuan po ni siya, inana siya kagamya, mukuha siya nutrients gikan sa branch, sa kahoy. Pero, dili siya mamunga. Musak lang siya. Mukuan lang siya, mo benepisyo siya pero wala siya'y bunga. Mo benepisyo siya gikan sa asa siya nga kahoy or branch na napilit pero dili siya mabunga. Naadi ay mga sucker shoots sa atong kinabuhi. Mo nang bantayan nato ni maigsoon. Mo ni mga butang sa atong kinabuhi nga dili man dautan. It's not necessarily evil but it is not necessary. Naaday mga butang sa atong kinabuhi nga dili man dautan pero dili siya kinahanglan sa atong kinabuhi nga makatabang siya aron mubunga ta. Katong ako gipakita ninyo nga picture sucker shoots, wala gid to siya gamit. Naara to siya pero wala siya gamit kay di man siya sanga nga makabunga. Naaday mga butang sa atong kinabuhi nga ingon ana pod mga igsoon, dili man dautan, dili man sala pero makakuha siya sa nutrients nga para unta nato. For example, television. Ng mga salida sa TV. Karon YouTube, Netflix, na ana diha tanan. Internet try kinahanglan nimo. Dili man na, it's not bad. Dili man sala, di man dautan, di ba? Pero unsa man, it's not necessary. Mukuha lang na siya sa imong time. Mukuha lang na siya sa imong energy. Pila ka mga episodes sa mga Korean. Na ako na awat man po ko na usay kay murag lami man po dito tanaw. Pero akong nakita sa akong kinahanglan gyud i-discipline. Nganuman, dili tuod siya, okay raman eh, wa po man kayong story kanang wholesome man. Pero wala na ang imong oras. Hurot, pila ka oras, minuto ang episode.
Inya pagkaman, isa na lang yun. Kasi makarelate. Matulog na lagi ko. Pagkabuntag, dili ka matag sayo. Wala na naka-devotional. Maayo man unta iyang gitanaw, okay raman unta, pero nadugay mangug kaayog tanaw, naabot ng 4 ka oras og tinanaw, nabilar na. Wala na ang nutrients nga imuha untang makuha kung mag-devotional ka. Tuan na nimo didto nakuha na sa Korean. Amen? Ingna ko, kung makapugong ra kasi mong kaugalingon og isa ra gyud ka episode sa isa ka adlaw, pwede na. It's not necessarily evil, but it's not necessary. Walay benepisyo nga makuha aron makabunga ka og lami, dako og daghan pa nga bunga. Hobbies. Kanang mga kuani mo mga labi karon no kay uso kaayo ang biking. Wala may dautan anang mag-biking ka, mag-exercise ka, wala, maayo kay na. No, don't get me wrong. Pero kung ang imong time tuan na tanan didto, imong energy tuan sa una dasig kay ka mga lagad siguro karon di na ka makita kay tuan na kasabay kanan. Pila ka oras kang gabike. Tanawa daw, unsay mga nag-sup-sup or sucker, mo man sucker, nag-sup-sup lang ba sa imong kinabuhi? Dili man siya dautan, di man siya sala, pero gikuha imong oras, gikuha imong energy, gikuha ang imuhang kwarta, wala nakatabang nga makapamunga ka para mahimaya ang Ginoo. Mo nay mga sucker shoots sa atong kinabuhi. Lastly, mga igsoon, kaning verse nga atong gibasa sa John, mo end na ko, John chapter 15. Gitagaan ta sa Ginoo, kani bitaw nga chapter, gitagaan ta sa Ginoo og usa lang gyud kabutang. One thing, one word nga gihatag sa Ginoo dinhi aron makapamunga ta. Katong walay bunga, mo go to from no fruit to more fruit and much fruit. Kisay gusto ana. Sino wala pa kay bunga karon. Pero sa dihang mutikang ka sa pulong sa Ginoo karon ay makabunga na gid ko. Maka-action na gid ko, makahigugma na gid ko sa among silingan, makahigugma na gid ko sa ako ang kuanang isig kanang kauban sa opisina. Makapailob na gid ko. Himbunga na ka. Di lang tama din ha, more fruit. Daghan pang bunga. Kisay gusto more fruit. Isa pa ni akong disciple karon, isa pa ni akong na-invite karon na pasulod sa encounter, pero ang Ginoo gusto pagid siya mubunga pagid kag daghan. Ug dili lang taman sa more fruit, moabot pagid sa much fruit. Kisay gusto much fruit. Mas daghan pagid nga bunga. Di ba? Munay gusto sa Ginoo kani nga chapter, katong word nga giingon dito sa 11 nga verses. Kapulo gyud ni siya gimension. Kani nga word. Unsa ni nga word? Sa atong gibasa ganina. Abide. Di ba? Daghan kaayo diri abide. Pabilin, sabi ni Saya, pabilin. Pabilin kamo kanako, akong pulo magapabilin kaninyo. Sa pa, if anyone does not abide in me, abide. Sabi ni Saya, pabilin. Sa lain pang word, remain. Sa lain nga version, remain in me. Ang pulong bitaw sa Ginoo kung naabitaw gibalik-balik, it means importante na. O grabe ka importante nga sa 11 nga verses, kapulo gid siya gibalik-balik. Pabilin. Salamat igsoon nga nagpabilin ka. Palakpaki imong kaugalingon. Unsa man imong giagian sa imong kinabuhi, pabilin lang. Pabilin lang, remain. No, ang pagpabilin din na sa Ginoo mga igsoon, it means abide in Greek word. Wali ko nako kaning nga word stay means to hang out or loiter. Kakita mo na mga sign din nga no loitering. Bot pasabot ana dili pwede mag-standby. Dili pwede diri mag-hang out. Dili pwede naa ka dinhi.
Ang word nga abide, it means naa ka kuan ka nagstay ka, diha ka naghang out, dinha ka nag-spend sa imong time. In this verse, if you abide in me, it means stay connected. Ingnay mo kaugalingon, stay connected. Pabilin nga konektado din na sa Ginoo mga igsoon. Kana bitang kuan baliko na ko example kanang magburos, kanang bata sa sulod. Connected na siya siyang mama through the umbilical cord, kanang iyahang pusod. Unsay gikaon sa mama mga nutrients nga iyang gikaon, mupadulong na sa iyang anak tungod kay connected siya sa pusod. Correct? Kung healthy ang gipangkaon sa mama, healthy pod ang baby sa sulod. Kung naay diferensya, naay disconnection sa umbilical cord sa kanang pusod sa mama sa bata, problema ang bata sa sulod ana. Kulang siyang oxygen, mahimo siyang kuan, mahimo siyang naay diferensya ang iyang utok. So importante kaayo ang connection. Nakita ninyo? Ang kaimportansya sa connection, kana palang daan sa pagburo sa mama. It's very important pod mga igsoon sa atong kinabuhi nga naatay insakto nga connection dinha sa Ginoo. Ingon ang verse na atong gibasa ginya sa verse 6, ang tawo nga mubulag kanako, unsay resulta? Ibalibag sa mga sanga nga ibalibag og unya malaya dayon tigumon og ilabay ngadto sa kalayo aron masunog. Walay sanga nga makapadayon pag kinabuhi kung mabulag siya sa kahoy. Nakakita na ba mo og sanga na nabuhi ra gid siya? Nga wala naman siya na-connect sa iyang kahoy? Wala, no? Unsay mahitabo niya? Mo-shrink siya, malaya siya, dayon mamatay. Unsay purpose na dayon niya? Isugnod. Gusto kang inana ka, ma-disconnect ka, then pagkahuman maghunay-hunay kag kamatay, then ang imuhang kan masugnod na lang ka sa kalayo. No, amen? Ang atong gusto nga mamunga ka, mubunga tagdaghan o mubunga pagyutagdaghan, maunay kabubuton sa Ginoo mga igsoon that we will bear fruit. Amen? Amen? Palakpakan nato ang pulong sa Ginoo. Let's pray. Salamat kay Lord sa imong word. Salamat kay Ginoo nga kami imuhang mga branches. Ikaw, Lord, kami mga sanga, Lord. Ikaw ang among punuan. Ug ang amahan maoy nag-atiman sa punuan Ginoo. Salamat Lord nga dili gid mi makulangan. Dili gid mi Lord kanang you are more than enough Lord sa dihang padayon mi nga ma-connect dinha kanimo. You are more than enough able nga mubunga mi. Iniingon imong pulong Lord. Pinaagi aning mga bunga Ginoo nga makita sa among kinabuhi. How we talk, how we walk, how we live. Ug sa mga tao Ginoo nga nagsunod namo, ningon ka, makita, ma-prove nga imuming tinuod nga mga tinun-an. Ug mag-glorify namo, mag-glorify ang Amahan sa langit. Salamat sa imong pulong Ginoo. In Jesus' name, amen, amen. Praise. Kumusta man mo? How are you? I am blessed. I am prosperous. Atong i-repeat daw, be? I am blessed. I am kanang kinakasing-kasing daw, be? I am blessed. I am prosperous. Amen? So, katong pulong sa Ginoo, I know it's enough. Nakapanamin ta karong buntaga in the light of the Word of God. Ang atong pag-ani, atong pagpaminaw is nanamin ta ba? Aron masusi na atong kaugalingon. Dili aron i-condemn ta, aron ipaubos ta kung dili i-lift up ta sa Ginoo pinagi sa iyang pulong. Di paulahi ang tanan, ang nakamiss sa mga butang atong naisgutan karon sa ato ang magwawali, makarecover pa ta. Amen?
Kay naapata sa unod, naapata tong lawas. So buhaton nato atong parte aron ta makapadayon nga makakonect diha sa Ginoo. So it's time to bless our mga VIP karong buntaga. Kadtong karon pa gyud nakatigom uban nato palihog kog tindog aning dapita. Kung first time nimo. Hallelujah. Salamat kayo sa nagtindog diri karon first time na nakasulod. Salamat kamo, salamat kay ma'am. Salamat kayo padayon sa pagtindog diri natay bisita diri. Ay karon lang yun. Si Jack ng tindog. Dito sa taas, palakpakan nato ato mga bisita igsoon. Hallelujah. Salamat sa inyong pagtindog diha. No, sama sa ingon ganina sa atong nag-welcome nga dili aksidente nakasulod mo kuno doon ay purpose ang Ginoo sa inyong pag-anhi. Usa ni ana basin mga magtutuo na mo pero kay bisita man mo namo. Just allow nga tuguti lang mi nga makaministeryo sa inyo karong buntaga. Sama sa atong nadunggan sa pulong sa Ginoo nga ang usa ka sanga importante kayo nga ma-connect gyud sa punuan. No, so ang punuan mao si Jesus. Unya ang sanga ang mga tao nga mudawat og mutuo kaniya. Ato pa, ikaw nga nagtindog karon, gi-consider ta nga mga sanga. Importante nga ma-konekta diha kang Ginoong Jesus. Makabaton tag relasyon diha kaniya. Aron sa atong pagkabaton og relasyon niya, atong masinati ang kausaban sa atong kinabuhi. Kay kung wala siya, naman siya kausaban, pero dili mahimaya ang Ginoo tungod kay dili man na-connect sa punuan. So karong buntaga, it's your privilege kay gayunan pabor sa inyo ha. Nga siguro recommitment ninyo or first time nga makasugid mo aning pagdawat ni Jesus ingon nga Ginoo manluluwas aron pinagi sa pagtuo ma-connect mo diha sa punuan nga mao si Ginoong Jesus. Dili siya relihiyon, dili siya grupo, usa siya ka persona nga importanteng mabatunan sa tao ang relasyon uban kaniya. So aron pagpakonek ni Jesus kanang it's true prayer. Mubo lang kay nga pagampo. Pinagi sa pagtuo, magbungat ka sa imong baba, tuuhi og dawata og karong buntaga. Tinuod jud kayo makonek ka sa punuan nga mao si Ginoong Jesus. Palihog lang ko pataas sa imong tuo nga kamot igsoon kanang gatindog, palihog then imuhang mata palihog kog piyong sa imong mata. Sabat ani nga yano kayo nga pagampo, pakigstorya sa Ginoo sa pagdawat kaniya aron mahimong kaparti o makonek ka diha sa punuan. Sabat ani igsoon, Ginoong Jesus, daghang salamat sa imong pagkigugma kanako. Karong buntaga, mituo ko sa nadunggan nako nga pulong nimo. Nga aron makonek diha kanimo. Dawaton ka nga Ginoo ug manluluwas. Ginoong Jesus, karong buntaga, ako kang gidawat sa akong kinabuhi. Sukad karon, ikaw na ang akong Ginoo ug manluluwas. Salamat sa kasiguruhan. Pinagi sa pagtuo, ako karon na-connect na, nasumpay na kanimo ang punuan. Salamat Ginoong Jesus. Amen. Wow. Thank you, Lord. Simple nga prayer igsoon, pero nagdala to siya og gahom sa Ginoo sa imong kinabuhi. Ako kang dasigon, padayon nga mahimong masumpay. Usa ka paagi nga masumpay ta diha kang Ginoong Jesus is through the reading of the word. Pagbasa gyud sa pulong sa Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo nga mao ni karon nga niya ka nakapaminaw ka, padayon na naaman ang Biblia. Continue to read the Bible. Then ikaduha na ami ginagbay nga tigom nga gitawag og cell group. Amo kang gi-encourage nga makauban sa cell group once a week kung naay nag-invite nimo, pero kung wala, pwede kang mo approach sa among mga network pastor diring dapita. Ikatulo, next Sunday welcome ka balik. Kung ni arakas pagadian, kung imong isipon nga mahimong kaparte sa imong Christian life, you are invited next Sunday. So, salamat kaayo. Then before you sit down,
amo sang ili amo mga kamot, and we are going to bless you. Thank you, God. Gi-bless na mo amo mga ang bagong midawat kanimo, Lord, bagong nasumpay nimo, na-connect kanimo, pinagi sa pagtuo. I-bless sila, Lord. Imo nga ilang kinabuhi, Ginoo. Makabunga dihaan kanimo. O Dios, gi-bless na mo ilang pamilya, ilang panginabuhi, ug amo silang gi-dedicate diha kanimo, Amahan, nga magtubo pagyud sila uban kanimo. Muna mo magampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Pwede ka pang panglingkod, Iksoon. God bless you. Pwede na mo ka panglingkod. And this morning, where's my Bible? This morning is a celebration sa atong Mother's Day. Woo! No? Ang mga mama, angay yung i-celebrate every day. Dili sayon, mahimong mama. No? So, palihog kong tindog sa mga mama. Buto sabot kong mama, na kay anak. Dili pwedeng may mo kang mama nga walay anak. Okay. So mothers, I too, dawatan ninyo ang token from Happy Church. Gamay ra kayo na. But really, we love you. Ganay mo mong kaparty ani nga iglesia. Na ganang appreciate sa ato ang trabaho mangyuning pagkamama. Ako 5 mang kabok akong anak. Dili sayon magpatubo og anak. But salamat ta kay doon na tay kauban. We have God. Doon na tay kasumbungan. Labi na ko nga itong mga anak nagdako musukol na. Muribuildi na nato. Dili sayon masakitan tag mga istorya. Identify ko sa inyo. Pero makaduol ta sa Dios aron maayo ta. Dili ti magtinir og kasakitan sa atong mga anak, no, sa atong mga anak, sa atong mga loved ones. Dili pwede nga nay kapaitan atong kasing-kasing. Kay lisod kaayo mahimong mama nga daghang kaig samad. So karong buntagaw ako kabalo og unsay mga giagian nimo as a mother. But mingon ko nimo, you are a blessed mom. Ingon ang Bible, dili makita sa itsura. Dili makita kundi dalaygon ang usa ka asawa nga mahadlokon diha sa Dios. Okay, nahuman na ba gamay ra may nag-distribute? Diri dapita wala pa. Please support please tanan dagpa diri oh. Please manglihok tanan ang kuan please. Okay, samtang nagtindog mo diha, allow me to pray for you. Kaya na para ba ta karoy i-recognize nga kuan mga ninghuman sa post-encounter. Okay. Sige lang, busy siya sa ilang sa paghatag sa atong gift sa inyo ha. As I pray, just close your eyes. Hallelujah, Lord. Salamat kayo, Ginoo. Sa usa ka katungdanan among giisip nga makaproduce og Lord God, makahimo pagpakatao og mga tao diri sa kalibutan. Kung lapay mga babae, Lord, walay generation nga mahimong Lord, mutunga or mahimong naapay generation. Thank you for women, Lord. Thank you for mga mama. Salamat, Ginoo. Lahi-lahi ang gagian namo. But salamat, Lord, nga kakaplag minimo. Kung doon na may mga nasakitan, doon na may mga nahiubos, doon na may mga sulod nga dili maayo sa mga mama, I pray for healing this morning in Jesus' name. Lord, salamat nga sa dihang na ami mga problema is mama, makaduol minimo. You are the source of everything. And just bless this mother, Lord. Maana ang kusog, matakusan mo. Maana ang pailob, magpadayon nga mamuhat sa among kinabuhi. Maana ang Ginoo ang energy, Lord God, sufficiente ni mong grasya nga mabuhat na mo ang among katungdanan ngadto sa among mga anak. Salamat, Lord, ako sa gilip up nimo. And I release blessing sa mga mama karong bundaga. Ang imong kalipay mo dagaya sa mga kasing-kasing. Ang imong gugma, Ginoo, mutabo na mo, Ginoo. Haron mahimo ming kusgan nga mga mama hantod sa imong pagbalik. Dalaygon ka sa walay katapusan, Lord, as you bless this mom in Jesus' name. Amen. O amen. Woo! Ang tanang nakadawat maglingkod na mga mama nga nakadawat. Ang wala pa kadawat,
padayon pagtindog. Ako pa kadawat, padayon pagtindog. Kay naa ba? So ang tanan na ana, salamat kay sa Ginoo. Woo! Palakpak pa sa mga mama. And last na lang, doon na tayo i-recognize na human sa atong post-encounter, mga men, thank you ni John J. Palakpakan na to ang ato ang coordinator sa post. No? O sa atong mga assist, salamat kayo, i-recognize na to ang nakahuman sa 3 Sundays post-encounter sa mga men. So kung mo itawag ang imong ngalan, please come here sa taas. Dayon dito sa ubos panaog. Dire, taingon dito, then doon ay ma-arrange sa inyo ha. Okay. Okay. Doon na tayo 5 ka network sa men nga atong i-recognize this morning and later na po ang next. From network ni Pastor Kevin, Johnson, Margarito, Seth, and David Oblimar. Palihog kong saka sa mga natong pastor nga lalaki kung naa. Okay. Joy. Sige. Unahan na to from the network ni Pastor Kevin. Certificate of recognition is presented to for successfully completing the 3-week post-encounter training held at Happy Church Worship Center given this 9th day of May 2021, Ruha Street, Santa Maria District, Pagadian City, Philippines. Certificate of recognition. Congratulations to pakpak na mga igsoon ha. Haperson El Halasan. John Mark Dagat Torres. palihog. Ivan P. Lastimado. Jerwin Ray Canibong. Ali M. Estrosas. Nixon J. Famor. Christian Lloyd Plame or Plame. Raymark Abalde. Mark Gison Kalimpong. And Dave Talibong. From the network of Pastor Johnson Lobaton, congratulations. Edsel Saavedra. Gino Christian Pahulas. Kirby Guantero. Joshua Santosidad. Ray James Apaw. Ralios M. Carabalye. Kent James Serenio. John Razel Guangco. And Rene Flor Mundo. From the network of Pastor Margarito Oberes, congratulations, Mario Bungabong. Johnny Phil Eagle. John Philip Toledo. Archer Lopez. Jorlan Gitayen. Raymond Ali. And Rodney Bansimilia. From the network of Pastor Seth
From the network of Pastor David John Oblimar, congratulations, Retchar Hamisola. Exever Aure Kapal. And Ariel Emoricha. Okay na. Congratulations everyone. Okay. Dali sa Network Pastors, please, mga lalaki. Picture sa before prayer. Prayer. Okay. Asan may mo picture, ani? Okay, ready? Okay, thank you. Thank you. Okay. Manindog sa tamay son. And diretso na pray. Let's pray for them nga mo sulod ni sila sa school of leader kung natay schedule. No, nga dili mo undang ang training kundi makapadayon sila. Anak palit kinyo mga kamot. Amahan sa ngalan ni Jesus. Salamat kay Lord. Salamat ka aning milahutay. Out of 90 kapin, na 77 Lord. Thank you kayo sa imong pag-preserve ani mga kinabuhi. Di ni sila mo bitaw Ginoo sa punuan. Kundi magpadayon nga mo connect kanimo kay wala mi mahimo kung wala ka. O karong buntaga Lord, salamat usab Lord sa mga magtutudlo nga nahimong kaparty sa ilang natun-an sa post encounter. Salamat usab ni Janji nga nagdumala Ginoo sa register kauban sa mga iyahang mga kauban sa register. Salamat kaayo. And just thank you God. Amo silang gisend out karong buntaga nga makasulod sila kung na-schedule sa School of Leader 1. Uban sa imong grasya pabor kaalam Ginoo nga mag-abot sa ilang kinabuhi. Thank you God. Thank you sa mga network pastor nga nahimong nakakonect sa ilaha amahan nga maatiman sila padayon Ginoo aron makatubo sila diha kanimo. Dalaygon ka himaya ang kadungganan nimo lamang sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Woo! Thank you Lord. Sige diha ra mo ha. Atay patas atong kamot and just thank the Lord this morning. Salamat amahan. Second week of May Lord. Salamat sa imong pag-sustain namo. Suficiente imong provision tibok semana amahan. Salamat sa proteksyon maayong panglawas. O gideklarar na ko Ginoo. Oh God, karong semana walay makulangan namo sa ngalan ni Jesus. Ang tanan ma-providean Lord, ang tanan protektado Ginoo. Gikan ni aning dili maayo nga nangitabo sa tibok kalibutan. Thank you Lord. Salamat maayong panglawas. Salamat amahan, dalaygon ka sa walay katapusan. Kadaugan nga tos kadaugan among maangkon karong semana sa ngalan ni Jesus. Ug salamat sa imong word, salamat sa imong presence. Manguli ming malipayon Lord. Manguli ming pinanalanginan. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Sa ngalan ni Jesus. Amen. Woo! God bless you. Kay balik sa mo sa inyong lingkuranan. Pwede mo kapanglingkod. Samtang mo paibalo sa ko, samtang nang lingkod mo, wala sa gi-allow 15 below. No, kay na EO, dili ni gikan sa church, gikan ni sa province. So wala sa tay kids church. So katong doon ay bata karon na atiman pa to, pero next Sunday, wala na gyud tay kids church sa maybe end of May, i-lift up na ang EO. So padayon lang ta, no? Padayon in prayer tungod kay dili pwedeng mo spread ang virus sa pagadian sa ngalan ni Jesus. Amen. God bless you.